Samok do. Ay, di man. Tuloy ko na. Uy, ay sige. Ay sige. Ano ka dira? Ano ka dira? Sa pagila tinapian kong pagbate. Ora lagi gikilig ginatay. Samok do. Ay, di man. Tuloy ko na. Uy, ay sige. Ay sige. Do. Usapan kita sabihan ng pagbate. Sabihan ng pagbate. Uy, kwa, dagat. Kwa nang hinaway. Kwa nang hinaway. Naluya. Kaya oy. Humot gano'n. Oh! Ah! Ah! Ano ka dira? Ano ka dira? Ano ka dira? Sige. Hindi mo. Ay, basura. Hindi mo hangog. Hindi mo hangog. Hoy, mga Brad! Brad! Di minaw! Huyugas! Huyugas! Ay! A few inches later. Wash your hands. Lagi ni. Latubi! Dali ko. Hindutan niyo subangan ko dia. Halo blocks mambusing. Kadugayan ano mo ning kinisingan na mo mga kata mo ning kinisingan. Love black man. Really, nigga? Meanwhile. Meanwhile. Nga, hiyang ko na ginim haling. Pandemic ba, way ayuda. Haita. Okay. Masot lang kus nila sa ginaling. Mahaling kuhan ko. Inangga kay mas kato. Di ba sana all, di ba sana all, di ba? Tama na anak, tama na. Kuhan? Yo to, no pagani mahaling. Haling din ron. Dayo ray Bernes ni haling na ni. Ang haling na ni. Lima na pala ka sa kamote. Run. Yay! Magana pod mi. Magana pod mi. Katuloy sa kamote. Iya, taba ba? Baka. Ako mo magdito baka mo. Abi na, huwag namatay ka din kanina. Kitang gagana kanina. Kitang. Taga dito ba? Ba? Taga ko ba? Ano na? Kitang nagdadang kanding nila ba? Abre. Nawat ganis lingan, diyan sa kabayan.
Ako kayo. Di ka na sa barangay. Ang kaldero. Amo awas pag na. Kamay kayo? Katonon lang kaldilo. Katonon lang kaldilo. Kaldilo mo. Kaldilo. Kandilo. Have you ever had a dreams that you had you could you want him to do you so much you could do anything? Much later. What's up, madlang chicken? Stop it. Hi vlog, welcome to live. Hi vlog, welcome to live. Group ka sa po kapayas ni tawhana. Mag-amp ang tag na ikanding mangikog. Mag-amp ang tag na ikanding mangikog. Oh my god! Wow! Kaya dali krim ka kokubal dyan. May pinosos mong nangaw. Ang kasabi. Adamay na. Ang kasabi. Adamay na. Tatak ko din mo no. Ano ba? Ay, di ba na? Wala. Bakit dito? Diran sa nagawan. Bukas na dito. Hey. Hey. Ha? Hotdog. Napa sa diran? Gila. Gila. Barang gila. Usah pagilas sa tiang ko bate, pagilas sa tiang ko bate. Ora lagi gila na. Bantog ra. Arbe. 5 minutes later. I've paid my dues, time after time. 1 eternity later. Ayun na po, ina. Ayun na ba? Kaya na dagko ina. Mauto kayo. Ano? Tama sila. Uy. Kare. Dagko. Klaro. Kana mo nindot ni right? Kusagis away tabi. Pampangag man na. Abutan gi siya. Klaro kay jan, ang kana mo kaon na ay pampangag. Nako. Himo. Kana oy, kare na siya. Agninga ka. Murag bas. Oh. Katong dagkuwing. Okay na na. Ayaw na. Kaya ba kriya? Lating yun. Sige lang. A few moments later. Ako, di ka mus Korea. Maginani lang ko. Oo na. Bumok na nga sabaw. Nadaga mong sabaw kasi. Sabaw na. Ako sa hangin ay. Bumok ilaw man. Motor kenaan leket. Nag-crisis man, maoran na yung suwa, bukid. Kisay mo sponsor ra. Really, nigga? 2,000 years later. Naghanag. Dali, pwede ka dagang banit. Ay mo, dapat pwede.
Ako ganggangan ng kato na. Kato nyo.